Hi, welcome back sa tong YouTube channel mga brad. Nalipay ko karon kay medyo na manuman na niya atong DIY na home studio. Salamat sa Ginoo. Kumusta and welcome back sa tong YouTube channel. Na shout outs din sa tumoy ana itong video. Mga kanunay na to ga follow, kanunay ga pabibo sa tong channel no. With mga kita tanan atong i-shout out nino base sa atong last nga mga videos. So karon akong kuano kanang rundown no sa ning mga naa diri sa akong DIY nga home studio. So dinalian ni kinata dinalian ni atong long vacation so dugay ko tong kabalik. So na ako'y gigama nga home studio dire para maka-record ko akong tracks, isend ako sa akong banda, isend ako sa studio para matapo sa mong next album sa Evolution. So katong gusto mag DIY home studio, basig masunod ninyo nino or ma-improve pa ninyo atong home studio. So from guitar, mudagan diri sa akong tube screamer. Mo ni akong tube screamer no, akong main overdrive pedal, dirt pedal nako. Then from tube screamer mudagan diri sa akong Sonic Cake. Mo ni akong Sonic Cake delay and reverb no. Duhay da ni delay ug reverb. So napalit ra po nako dinhi. Nindot kay siya no. Nadungogin yung ating ganina intro na ho. Apel ni siya kanitanan. Then mudagan padong sa akong preamp o cab simulator. So kung nakita mo sa akong latest previous video mo na no, na-explain ko sa ang preamp o cab simulator. So kani nga preamp actually pito ni ka-klase nga preamp. So base sa mga sikat nga amplifiers no, guitar amplifiers nga sukad sa una hangtod karon mga ani siya nga mga preamp. So mo ni ang preamp no. Itong close up. After sa preamp, mudagan siya padong sa akong Scarlett. Klaro na siguro no. So Scarlett mo ni ang akong gitawag nga interface. Mo ni ang mudawat sa signals gikan sa guitar o sa effects padong sa computer. Mo ni siya ang bridge, mo ni mahimo ng digital no. Pwede na ni ang musod ani sa computer is through USB na. So di din ako kalimtan no, mo ni akong isolated power supply. Mo ni nagpower ani tanan. Then kani from siguroon lang ninyo nga kung kani gikan sa preamp no, ang mugawas ani nga signal is line level, dili na siya instrument level. So kung na instrument setting ang inyong kuan, pareho aning atong sa tawag ni Scarlett, na siya instrument mayra ni og gikan sa analog no nga effects gikan sa tube screamer or kuan diretso ani kay true bypass man ni. Adi ko sure pag true bypass. Basta kay true bypass, kung true bypass ni siya, dapat instrument ang inyong pilion ani, instrument level. Pero niagi naman siya og preamp, pasabot ana line level na siya. Dili na siya instrument level ang signal nga gikan sa guitar. Kay ang instrument level mo ni siya ang weak nga signal no, nga kinahanglan pa og i-convert into line level para masud sa imong interface o sa imong mixer. So dili data makapasod no, guitar diretso sa mixer no.
kay ang ilang impedance lahi. So if mag guitar ka, then i-plug din mo diretso directly sa mixer, dili mao ang tone, no? Magkaaway ang ilang impedance. Muna ang tone nga imong makuha nipis nga maraog kanang kuan, maraog kakakaw to. Nipis kayo nga tingog sa imong gitar. Dili gyud gitar ang imong makuha nga sound, kundi maraog kuan, maraog bagting sa gitar kung iditso nimo sa mixer. Same po diri sa interface. Kung mag-guitar ka, diretso ka sa interface, dapat imong interface na ay instrument nga level nga kuano nga jack. Pero no need na ta mag instrument level kay naatay preamp nga iyang i-convert into line level. So gi-off na ko ang instrument level, line level na ni siya. Pare-pareho na ni siya sa mga keyboard and uban nga electronic nga instruments, no? Nga dili pero sa guitar o kanang mga guitar nga electric guitar nga instrument level. So line level. So from Scarlett mo dito sa akong DAW. So muna akong do. So mo record na ni siya. So before ko makalimot, dapat na direct monitoring ang inyong interface para madungog ninyo ang inyong guitar, dili mo sulod diretso sa computer. Napoy direct monitoring para magawas ang sound sa mga speakers, studio monitor speakers. So ingani ang iyang recording. So you have to play. Play, kaya mo nag-record. So sa atong do ma-record na nito siya, pwede na ni ma-process din, no? Pwede na ni ma-send sa kung asa na to i-send, or kung nasa light tracks dito sa ilang i-send sa akong fill-inan o guitar dire sa layo. So ingana ra, no? Kasimple. Then pwede ko maka-add dire og mga effects or nakoy mga presets na gani, no? Na drum nga presets pwede. So yan ako. Bayan na to. So yan na, no? So mo ka to tong simple nga setup, no? Dirigi mo na to while layo ta. So hopefully ma-apply po na nato sa uban, no? O ganahan mo bakasyon, then kung wala mo yung mga gamit, pwede na ta makahimo o kanang simple nga setup nga enough na, pwede na maka-recording. Pwede na to mahatag sa recording studio, or pwede po na to gamit for mag-cover songs, pwede. Then katong sa akong plama, dako katong nga gamit, di na ko magbanha, no? Di na matugaw ang silingan, nara sa akong studio monitors. Hinay ra ang tukar, makuha nako ang unsa nga gusto nga amp akong ganahan nga sa mga ilado nga amp, no? Nga
pang studio. So if ganahan mo experience o yan ang tinuod nga mga sound sa amp dita di patay mag-budget sa magpalit og tinuod nga mga amplifiers, pwede na to ma-experience using Flamanak or mga preamps o cab simulators nga barato ra. Pero wala gyud pa makalupig sa original no katong amp. Papalit ra ta tupuhon ug nanay budget. So diri sa nang tataman, sunod tukar na ta. Kaya na forma na tong studio. God bless. Asa na ang kahaya nagpaabot sa pagpunta ang mga paghugian hindi bansa